Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bulayo ka kan sisagyan kaya social media. Sulitan di kapan utul ako mga nabi. Lagi ang kutapian utul tanong sumusa. Na tanto matas at tutulan na kialwe no Allah si isagyan ka na Quran. Tabis na ron nagyang kutapian utul Allah si ikumusa. Si isagyan kutwa ikasapulu agwaluha surah o Quranul Karim. Si inyo kubati ako ika-60 ayat suratul Kahf. Ginasok kaya paganan sa ilmu Musa alaihi salam. Niya kay salam yang bulola asi sagyang kutuwa kapambagay niya sa lecture dakwah diskanan ni dakwah. Namin ipakaisuno isa ko mga oripan. Isa ko mga comment. Tingin hay Musa. Sama na ya. Antaw apon ni unaan yan. Amaw una si ukata o manasuin mo o mga urip ng Allah. So Musa, namya pikiran o tuas kanya na nabi na us kanya nidikiran di maguluan, sa kanya nidikiran di mangdo, na simbaging gagaan sa tigil na sama na nasakan. So, dabu makagiraw so Musa, Allahu a'lam, so Allah'y matauron. Dan yan din siyang kuy so Allah sa tiyang kadinas kanya. Nagyang utamya, fit na ros Musa. Isa alim wala ko Musa na di niya nimibitiari sa Allah subhanahu wa ta'ala katawan tanway. Diritso. Na, ituron wala hay Musa. Bang kadikatawi, aswatigen su ilmu, na kana ubaya buwa. Kaya buganon, o di na matitimu ko sa katawan manusia. Kapag tingin na ad na ilmu ka, ad na katawan ka, di katawan no padaka. Na ad mabu katawan no padaka, ading ka katawan. Ad na tingin, isa ore pengkuasis iman tuku dunia me papeno-penoon sumala ilmu at taban ko depan mga talinguma nagyang kutua begitu yan katawan yan sabab sa giyang kuta ibabagiro no Allah ilmu ana sugyan gero Musa nagyang kuta niya kapang ni sarila ko Allah ugid na piyang niya no na andeman ay katuuna ko sa giyang kanana malay ilmu. Kapag na dakuron, natiguan la, o pelubaan ka, na singkas ka niyang katuon, sa giyang kutuwa, derpaak, di katutumpukan, ron di baka barat mo agyang kutuwa, malaig si sa giyang kanan na malaragat, nga na red siya, huwag nga namin bubalayan, ikaduwa tutulan nun, na lagi duptuwa, iga mga ala, ron sila ni makambalaka, ron sila katimo, na, ayatigin na to sa katoon ka nasisabihan ko takaplubuan niyo ron na suatigin so awid ka apangan ng karka kaniyo na berkan natigin kailang so miyan hindi mo sumusa kami ag interesado na piyak ko no teso isa ko kamudang ko mga kaumen na sari-sari ganyan na so Yosua ibn Nun na lumela ko sirat nagyan ko tapitero no ibn Nun Yosua ibn Nun natigin hay Musa ay kawatan nagu ikatigyan ka eplubuan ta natigyan sa taman at tigyan sa dia kanumato nagyan ka eplubuan na sumba kang usayin mo na dapya pera na kung naplubuan mo na tigyan man ito taman sa kagima ko masira si sa giyang kutuwa Majma al-Bahrain giyang kutuwa katutumpo ka nagyang kutadu aragat na tirog sa Musa ang uta katutulugon naman na so Yosua nagyang kutuwa bedin na katakun sa niya wag yung mutawi dila na sada na lumiyang lumiyo la namya katong kuragat na sabi yung kuragat napigilay no Yosua ibn Nun nakita kang iyo kumakano so Musa na miya lipat ka no saitan sa danya nung mapanuto na lumiya lakaw sila paganta sa miya orso Musa natigin anda suwabita naging utapituro ano no Yosua abang katigin jigat si kugetorong ka na abud natigin ketagun sa niya masusda na lumiyang waya tigin si kukaludan nagyang mutuwa miya kagiraw so mo sa agito ba natigin sudar palita di peluban nagyang kutami petusiran na kidigiran sula na nagyang kutapuna nila na kagiya kaya makaw masiraro mato nila nagyang kutuwa derpa na sa isagiyang gaya ika-60 ayat nagyang kutatiguan la fawajada abdan min ibadina atainahu rahmah miya umayrano nagyang kutuwa pad ko urip o Allah agito so inibigayran so ilmu na so kaya to nahirano nagyang kutuwa siyalam o Musa
na piakan dudun o salam soal kijer na piakan dudun so salam sa uwi da Peter yan na dap na tigiang kaya bisi sagiang kaya inged at tigin nagiang kana kasus salama na tig umusa ana Musa sa na tigin sumusa na tig ual kijera sa kaso Musa tiginaway tigina banu Ibrahim banu Israel ilay ko ni banu Israel tiginaway so miya ka sigurado so al kijer agito so Musa apan kumbuat ano mga Israel sa tigin sa kana tigin so al kijer na diyam ko tuwa so kaya pa klarwairan na piyangan ni ron o Musa ikanang pulagun na maayat Peter yan na hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rusda ikanang pulagun na maayat inwa tigin bili mapakay tigin na munutakor ka tigin manoto ka anak kong kamapang doon tigin si iku ilmo ay nibigir ka wala nagyang ko tuwa simbol o al-kijar si sagyang ko tayo kanang pulok manabu walo ayat tigin na koala innaka lan tastati amaya sabra mata anak tigin unot kana dikad na tigin makapsubar dikad tigin manuto kesabar at tigin manuto so dikad tigin makapentang dika makatigir dika timulian dika tigin makatiber tigu Musa agi ni sumbatun wal kijil ando man tigin ni kapakatigir ka ketok ano dika penat tigin mas sesebat tigin sumadan ko ilmu at tigin manuto Nagyang uta Peter o Musa. Kaya nga pinanyan sa tigyan si sagyang ikanong pulau siya ayat. Tigu Musa. Sa tajiduni insa'allahu syabira. Wala asilaka amra. Mata na tigyan. Makapsiwan ako. Kaya ka na tigyan na makapentang ako at tigyan manuto ko kapagunuta ko ka na pwede tayo anak na tigyan sa Peter o kanakan. Nagyang uta Peter o Arkijel. Kondisyon. Kepakaya tigin apakaunutang sa kapito pulagu sa ayat. Kepakaya tigin apakaunutang sa uwid na adna pasado. Na tigo musa tanay pasado. Na tigin ading kapetekoran. Ding ka ipumbina. Ding ka isepara tigin so kailan nga di kaning gudaulan. Na tigo musa okay. Ginan. Sa sebarako tigin mato. Na miya bunuta silan. Somyong silang sa kilidakaludan, nakamakumasalan sa kilidakaludan, namyaw mayroon ng ito, lansa, apang daan nilan sa kapripagilan sa sabala. Giyang ko ito, lansa, nakanaubar ko, nakanap manubo may ito, lansa. Giyang ko ito, ad na ito, pena, papakasun sila, no. Di ito di ipaning kami, giyang ko ito, kirkon, na. Agiyang makumasalan, no, amya kilal, agiyang ko ito, kirk sa giyang ko ito, lansa, so, al-kijal, nagyang ko ito, piyakaw nutiyan. Tigin na kalud na tigin manuturakan kaya ni pagakan sa libre obedient anamya mo sa sumusa katigin na pubube nila si Sual Kijel katiya pimulong tira lagi ang kaya kirak sa giyang kaya lansa di kami nanto sukay na yang mo to kaya to lakiran na pigilayin din umusa ang Sual Kijel agiyang ko to papanok gipaganem yang gulula tumian agiyang ko to papanok si sagiyang ko to kilid ulan sa apagdaniran na inibusuk yan agiyang ko to tokayan si kuragat kami ni naman natik wal kijirahi Musa meleng kau kita papanok tiginaway tigina ini busukya lagi yang kutuha toka yan sa giyang kutuha ragat kami ni naman na giyang kutuha tigina kiabas agiyang kutu atoka yan na tigin manuto na giyang kutuha ig kami ni basaon na itimbang katigiyang sa giyang kaya ig sa giyang kaya kaludan ragat kudunia na suatigin su ilmu ka na umana na kaon su ilmu akan so ilmu o kahay Musa na plus na kaon so ilmu akan na giyutubo itimbang kipantang kaya kipantagin na giyang kutuwa minibasa sa giyang kutuwa toka giyang kutuwa papanok na i-compare kasi sa giyang kutuwa ragat na gito so katawala din na pitutama na no katawala kan gid na uta ragat na ibu miya kwerong na duha kataw na giyang kutuwa minibasa sa giyang kutuwa toka o papanok so miyang sa sumusa giti paganeliso na paganta sa lumiyar gasiran na sumiyulid sumusa sa giyang mutualan sa na di pangilay no sumiyulid Sual Kijel sa giyang kutwa lansa na giyang kutwa pa de may layo kuwan na Musa na tindugyan na ayam yaw man yan na siya kito na kuminwa sa pato ko kuminwa sa budi na
libu niya naging butualan sa gibayan sipikian na suke leo no Musa na tigid ahe Al-Qidr anto na ngay pingulo ka kaya bubay antang kaya kirik sa giyang kailan sap ini pangalimutan yan sa pia kadatan yan ka inalubtan yan sa dap na bidil pingulo antang yan sa mapia na ay ini budal ko na pingulo ka sa marata abang na tigin libu giyang kailan nasa niya bininasa ka na giyang puto amya ka giraw sa Musa akala alam akul innaka lan tastati'a ma hiya sabra kan atigin hay Musa pitirwakan ka asal jab kileng nga di natigin ni bidan diyo mo natigin sigdan tigin man to amay ko bagi tigin na miblag taka kate supak na supasata diyo mo tamya katan sa Musa sa tigin akna nilay ko tigin man to ka minibida kan sa kakagibiyang masako sa giyang eping gulo lang ka nanay no tigin nga di kan kapuparmanan na diya biginan no Al-Qidr tigin na okay to meron sira kaya baka masiran sa giyong kutuay nga na may akatupad siran na may ilayang pumanagin kaya mga wata di kita-kita mga bugumama dapat raw tamang akir balik na may kita ito nung Musa kaya uruan yan sa kataw sa kutawat na kaya mga moron yan na itapok yan pekaliya biuno yan may patay niya naging kutuay sa kutawat anak niya mamasa sa Musa sama na ito na sa Musa nakatatanong din yan ang utapasaliran adi niya ni pagbina, adi niya ni sikta sa janing gululan. Uwi na kayo sa Musa, na di niya kabaya, ubad na patay si kumang manusia. Natingin na hell Al-Qidr. Miya kang gulaw da ka sa dimapia. Miya kang gulaw da ka sa harang. Ando man eh, kaya bunuha sa giyang ka na nakan, wala adid na ba niyan, kanalanuman. De, abon yan, miya patay ataw, kawatap na na, nabangan na namido. Na miya kang ginaw, so, Al-Qidr, miya tiro yang manunuto, pipirumanan niya. Siko ika-50, 70 ang 5 ayat. Tikman o Al-Qidr. Qala, alam akul laka innaka lan tastati'a ma hiya sabra. Qad. Berarti ini mga ayat. Nah, kana tingin na pitirwakan ka. Adi yung man psigida na tingin man to. Kagi at tingin na giyang ay pingulo lang sa miya kadunga na imang ulo na. Na ipuna tingin ni man to. Namblagtan. Kadi nga sa pangdaw ka, di na kakakuan. Makapasag nga iya bitiyan at adi ka tuman sa pasan. Natigong Musa, katatano na lang naging at sa pasan ka, ugi naging nga pingulo lang ka na miya ka mauli ka. Dok makatigil man ito. Nakinsa ka kayo no kayo. Atigin na di. Miya pasan na tigil. Bulagta. Naging ta. Miya ka kalma sa Musa. Napiya nga din na sa tigil. Nabiyong matigil. Na sa makaisapan. Tig o Al-Qidr makaisisab. O punong matigil. Supakat sige ko ikatalo. Nagitod na tigil ni Pay na laki ang bulagta. Okay. Til. Lumiyalakaw siya naman. Nagtakap nila ko yung may raman ng community. Ad na ingadam yung mayran. Ad na mga tao nung pamakukuan na barangay o di na siyudad. Isa ka ingad. Na kaya mo mayran na kursiran na pupumang ni siran sa katarusan nila na umakay numiran. Na dead na bakiran nun miya kabulos sa giyong mga tao sa giyong ingad. Mga raratay dito. Da kaya panikan iran abayran inal so Musa agus Al-Qidr agus Yosua abasiran miya pagana uli na basiran miya pa kayo masag yung tadarpa sa dito makasasabar sila din naplalakaw sila na siya gida nila naging sa timan na walay so kalabay pangalabay na miya utang sa putulong sa ay na mapugulo na kutang nila akong naging buto amim buluntel so Al-Qidr na siyong wanya naging buto walay na pimbalay niyang perman pagpamakukuha na piya makatinigin sa mga hollow blocks isa giyang butuwa walay miyautek na pigilayin din ng Musa tigo Musa pumulin na yung mama ang kaya siwa yan ando maned na yung hingay pimululan yan da kami lang pipi nakataya sa lakon niya gila yung hululan kagi mapasad o Al-Qidr na giyang butuwa Peter umano Musa tigin na yung Al-Qidr antong na ini giyang kaya sosong kalidin na ka so hindi ang taalansa na piyagadatangan niya sa mapiaparangay na sa lakaway ni Balas Kaon. Imantok man nagyang kaya mga tao na miya kumatakiran na pumanglitakiran sa tabang na datan wilang kalimuon na may ka so isa walera na pibinasa na pimbaleng ka purman sa pipipian ka o baka kiram bumiyaki po sa daka anong kasukay sa aming pamamasaan sa mga tanong. Nagyang bato. So kaya tiruan yan ro na Pitero o Al-Qidr ay Musa khalas. Miya pasad dito pasad ta. Miya beruba so pipasad antana u Pitero ka kapos posan o sagad ka puro masudi kan ngulolan
gitu ni kaya belagta. Nah, din makapuan so Musa kakagi sama no tuna Musa na din pakatigil. Maka tatalog sa gingo tapasaliran na din yan din genggen agino niyan na pitiro yan sa mata suwar kijel. At tingin kagigipin ulo lang ati suwar kijel na miyatar top so pasanta na makabilagtan. Ugay nasi kuda tapang kapakambulang na nadaan na alawin kakagi emiya kapisa data sa sansa pikiling adiran ni bukan na ding ka rakan ipagisi iya kung kau ni sigda sa taman sa dikur ka panutulin na manto nakagisi ka na miya ang bilang tada panutulin pa gitigin na mo takir sa giyang kutuwalan sa nagitubi ka biya ganiran pads kanyang mga miskin udah masuk hati ang rukatigin manuto ada mapagay kanyang pamilya yan na si sa giyang kutuwa masa kaya pa ka umataon na pakatataling umanatigin na pagkaumatigin na ada to ang umuubat apa diyan sa mga sundero niyan na kumayra na giyang kutuwa na sadun sa lansaro na giyang kutuwa pengualiran kasira ni pemagdoon ke kumpiskit nira na giyang mga lansa ugid na may dailan pemamili sira no na kagiya kung may dailan na giyang kutuwa lansa kami ang bululad sa maletigin sa maletigin man ito na miyang masiran ng utadot ang utang mga tantaray na gumugubat na kagi may layran ad naman sa mabibinasa agi ang kutualan sa naderang kuha miya kaligtas sa tigi miya albakat iya pa natigin na giyang kanawat abiyun wakan na ayat tigi na mga loksiyan na mga ulama paparatian niran so Allah tigi manuto di silang di mangungunutan si kuala subhanahu wa ta'ala na giyang kutawata na pekala kagiyang kutapara ngayon na nagito ni kunutan na malawan dia si ku igad na penderwa ka na pekabinasa si ku mga amal o mga loksyan na naino kapembuata sila sa telundug sa giyong kutawata amyatay na pembeli giyong kutawat tundugay pembuata iran na peduksihan tigiyong kumangungunutan ko mga loksyan na upaparatian yan so Allah aya mana miya siya pero so mula loksyan iya mana tigin na giyong kaya wala pimbelay ka na tigin man ito peruman na ekir ko na kau tusudua ka tigin na wata amagari kaya ganatan ng mga loksyan mga wata ilo giyan ang butigin kaya ganatan gira no mga loksiran na giyang kanan na wala ka kanang gira na minirubar na adnat tigiyan igagidungon itatapok o mga loksyan at tamok na upamat tigin man ito kumabinasa giyang kanawalay na ketoon na giyang kanan igagidung sa na mga patamu-tamu ka na tigin man ito na di makapupualagyan ka na mga ota na kekwakiran na tigin lagyan kaya mga tao sa inyo na giyang tigin na kaya mbali taong peruman kaya mbali ako rin peruman na raw siran din mga pugintaw sa ketoon nila mukupkuri alungan agiyang puto initapok ro mga loksiran at amukiran agito beluin aginatan kiran mga loksiran mga urip no Allah sa manuto na nimbulag siran sa demak apas so Musa alaihi salam sabab sa giyang kuto akiapit na yan na ugiyang kuto akiapagana din sa ilmo kumalay katao ang manusia sa ipus sa dasiran na denyan minggulalan agiyang kuto apipus sa dasiran mga urip no Allah sumpatan tanubuhi agiyang gaitan si di kapakang bibiti alay si sagiyang gaya di tan di kapanutula ko mga nabi mga rasul na uso mga sabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.